Giparigyanan nga ordinansa sa sangguniang panglungsod ang syudadan Borongan nga nagmamadid pagpapatuman ng fuel subsidy lokal nga pamunuan nga ang titulong ordinance establishing the Integrated Community Gas and Fuel Assistance Act providing for fuel subsidy program for registered motorized tricycle operators and drivers and registered pump boat operators in the city of Borongan, appropriating funds therefore and other purposes. Iginsayod higing patawag information dissemination ng Committee on Transportation and Konseho aging buhat na espesesyono ala syudad na naglabay ng adlaw. Pinangunahan ni SP Member Ian Arvin Gallo, kaupad ni SP Member Engineer Melchor Rago, nga chairperson ng vice chairperson na nasabing ang komitiba ang talakayan, diskusyon, ang importante ng mga puntos sa nasabing legislative measure na nag-recognisaret esensyal nga papel at motorized tricycle drivers ug pump boat operators nga sinasarigan at sustainable nga transportasyon na syudad nga nagkikinahanglan hinhaom hapsay nga interbensyon ni gobyerno agud mabuligan at tubangan it maraksot ng epekto sa ekonomiya tungod it diri muta nga permisyuhan ni gasolina kundi vulnerable ang sektor at transportasyon ug mapihuliwat adton istabdig marakas nga pamasahe transportasyon na syudad. Iginmaman din nga ordinansa nga ini nga fuel subsidy at LG Borongan in eksklusibo para hit motorized tricycles ug motorized pump boats sa syudad kundi inklarado ang iginahanay adton eligibility requirements para tricycle beneficiaries ug pump boat beneficiaries. Agud masuportaran ang implementasyon ni nga fuel subsidy sa syudad, ang LG Borongan in mag-aalokar inisyal nga pondo kantidad 10 milyones de pesos para hin 13 kasiman nga implementasyon kundi adton kwalipikado nga mga beneficiaryo entitled in kantidad 100 pesos sa kinadlaw nga subsidiya ipinagin fuel coupon unum kaadlaw hit semana nga gagamiton hit pagpalit ng gasolina accredited gasoline stations at LGU. Ilalauman nga por la minus 1,000 nga rin 1,200 nga ihap. Hing kwalipikado nga benepisyaryo ang makakabenepisyo hini nga Integrated Community Gasoline Fuel Assistance at LGU Borongan. Ang lokal nga pamunuan in maguhurma nga magpapagawas ng guidelines, pagsurundan para hituhay hapsay nga sistema at implementasyon ang nasabi nga ordinansa. Tinambong hininga katitirok adton mga presidente and tricycle operators and drivers association o TODA, mga tricycle driver nga diri kaapihan anuman nga TODA, mga representante hit nagtatag-iyan gasoline station na syudad, mga punong barangay hapangunan ni ABC President Chin Ibarria ug sangguniang kabataan chairpersons. Kabulegan nga Committee on Transportation hining information drive adton pinunuan ning tutungdan nga mga buhatan ng lokal nga pamunuan ug adton financial managers sa LGU Borongan para sa Bagong Pilipinas, Kaberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan.